and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Luoy kay tapa. Kitang tanan nga ni sa palipod. Kanus apa maka mo abot ang grasya. Huwat tunat namo, Papa. Dili ko muhunong sa pag-ampo sa Ginoo. Okay ra ka? Na-enjoy ra ka sa gikaon nimo? Yes. Pero medyo di kapoy na gid ko. Maong gusto ko nga makapahuway na unta. Hala, layo para ba taog daganon? Mao pa? So, ingon ini na lang. Mo-check-in na lang una ta sa hotel. O unya na tapong padayon sa pagbiyahe pa ingon dito sa bahay nga inyong gistayhan. Don't worry. Kay ako ang nanagad. Ako sab ang mahibang mo gasto. Nganong ikaw man gyud? Ako na. Bisita ti ka. Maong ako katulubagon. Kinahanglan ba gyud nga mag-usik ka sa imong kwarta, ma'am? Ayaw na lang, uy. Kung magsugod na tagbiyahe karon dayon, dali ra gihapon tang moabot dito. Maong sabay na lang ta. Osto si Shane. Save na lang ng imong igasto, ma'am. Ayaw lang usiki ng imong kwarta. Para magamit mo sa laing okasyon. Okay. Let's go. Pero kung gibati mo nga, angayan kagyod nga mo check-in sa hotel, ma'am, ingon na lang ini. Kamon lang si Agaudil ang pagkuyog kay kami na lang si Shane ang mamauli. No! Ha? Ngikas ko na imong idea. Okay ra ka? Sige, ikaw na lalahos ito sa bay, kay ako magpabilin din ni uban ni kuya. Huh? Nga numisika man ang imong mata. Nakalitan lang. Kay wa ka magdahom nga mautay akong gisulti. Abi nimong nagkomedya ra ko? Wa man good. Dili ko masugot na kamera si Agaw Glenn ang mapauli dito sa bahay ni kuya kay mahadlok ko. Mas komportable ko nga naara si kuya. Kaya this is my first time sad nga naabot dito dapita. Wa pa bi ako masuhito sa mga tao nga naglibot dito. Wag gyud ko'y kumpiyansa kay daghang kuanggol nga naglibod-libod rong panahona. Mausad. Og aron mas mahapsay ang imong huna-huna. Adto na lang kita dito. Naara man kay ina. Ni anata? Kaluoy si Ginoo. Wa na. Sugod nagliraw ang mga mata. I love this place. Isulti na stick pa ka ang imong parehas nimo. Welcome to your new home. New home, cute. I would love to stay here forever. To ana. Sugod ng drama. Kining Shin, pwede ko mangayong pabor? Please, na ko katiman ha. Nining royal na itong bisita para makapahuway. Kaysa musulti niya sa dili, nahibaw ko, nga gikapoy gini siya sa kataas atong biyahe. Maginay akong biliban nimo. Kay dali na kay kang makabasa sa kong gibati. Tana, ma'am? Mom? Shane, will you please stop calling me that way? Pwede ba Puli na lang? Or ate? I'm sure nga dali ragid kay tang magkasinabot. Kundi ko nimo isipon nga laing tao. Come on. Pwede ba imo na kong dadon dito sa pwede na kong punduhan? Okay. Pahuway ginog tarong aron dili ka magmahay sa imong pag-uban din ha, Pauline? O, Shin, ayaw siya pasag ni ha? Ayaw ka pala ka, kuya. This is your room. Wow! Nice! Sure ka? Basig, dili ka ganahan ha. Sulti lang, kay sa ako naman sa pagpahibaw ni kuya. Nagduda ka pa nga delikada ra kay ko?
Well, nasayo pragud kay ka. Kay I can stoop down sa level sa mga... Mga taong uyamot? Oh, yes. Nang rin ako istrikta og delikada, Shin. Pero ipaniguro na ko nimo nga makasakay ragid ko sa kalisod. Dili gid mo makadungog og reklamo gikan ako sa akong pag-start din hiuban ninyo kung ako man niya matilawan ang kalisod. Kay makamao kong mo adjust, Shin. Og musakay sa giingon nga, when you're in Rome, be a Roman. Well, atong tanawon. Unsay plano? As early as 4 o'clock in the morning unta. Anam na ta nga mo atubang sa tumisyon. Ako, wag yung problema. Oo. Nahibaw ko ana. Kaniadto pa. Nasayod ako kon unsa ka nga mohatag og pili sa oras. Mao gani nga ikaw gi akong gipili nga ikauban pirmi sa tanang panahon. Kay kasaligan ka. Kung ang pagbangon og sayo, bilib kay ko nimo. Kung mao na nahisgutan. Salamat. But, how about anong atong bisita? Aw kung magdugay-dugay siya sa pagmata, mahabilin gid siya dinhi sa bahay. Nga mao lang usa. Kay sisihin, hindi mo gina sugot nga dili mo uban. Gusto mo gina makaabot sa mga dapit nga giplano natong taakan. So, unsa man, decided na ka nga ingon ana ang buhaton kung dili mo mataog sayo, ha? Ato na itong istoryahon si Shane. Nakagawas na ba? Napahimutan na ba niya si Pauline? Ambot, wag ko ideya. O basig wa pa mahuman. Ato na lang huhaton. Kung doon na kay kinahanglan nun, pwede na kay kang manawag, ha? Okay ra ka? Oh, yes. So, pwede na takang biyaan? Ayaw sa. Ha? Pwede ba? Unya na lang. Kung magduka na kit ko pa, mag-istorya lang una ta, okay? About what? Sa imong kuya. Pero ayaw ko gisumbong, ha? Dili ko gusto nga makaingon siya nga ukitan ko. So, unsay gusto nimong mahibawan bahay ni kuya? Kisa yung uyab. Wa! Ikaw pa tingali unya kung masugot ka. Excuse me, kay nagduka na ko. Tawag na do. Tawag na. Biyain na lang ko din nga Bagino Sara. Makapahuway ka na. Ako nalay muhuat ni Shin. OR. Ano sa man na? Okay ra. Okay ra ba? Unsa man? Wanay blema. OR ka pa diha. Go ahead. Basta ha. Sige. Arin ko. Ay. May pag mag-edit una ko nining among gi. Wow! Timing! Hey! Abi na kong nahinanok na ka. Nabaguhan lang tingali ko sa dapit. So, care for a drink? Nakoy, andam ka nun ay diha. Nga para sa mga bisita nga gustong dagon o duka. That's good. Pero uban ni ko, ha? May lamikon ako ng usang mo inom ko. Okay. Ang akong cellphone. Naipilin man di ay sa gawas. Akong kwaon. Si Pauline? Wa pa siya matug? Maragkupog magkinatawan? Please. Ihatod ko sa kong kwarto, kaya hindi na ako kaya. Igaling na pagtumba ko. Ihatod ko, ha? Ikatot! Kuragan! Pinura di mong katapat, ha? Para mulutaw ang tinuod ko ni mong kulor. Ikata ka? Nga diba ni apas ka pa man yun tiniuy? Daan pa ko? Nga nagdagit dilima yung plano ang imong tinanawa ni kuya? Hinay lang, ganito ka.
Hinay na. Mga tumbatan. Kita sa ka? Oh! Uy! Nagmata pa sa di ay ka? Nakatuog na ko ng tagkaniyot, pero nakamata ko kay nahibili na nga akong wallet sa center table. Maong migawas ko. Pero nasibog sa akong pagkanug. Sa hinubog yun kaayo nga katawa ni Pauline. Hinubog nga katawa. Tuo ka kupog. Pabog-kubog na uy. Drama ra na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!